journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, duha patay, tulo samaran sa ambush sa Ampatuan Municipality, mga biktima, miyembro sa PNP ug apil sa namatay ang ilang hepe. Negosyante sa Lamitan, Basilan nga nag-report sa pulis kay gitulis. Nabisto, hold up media ay ang nahitabo. Sa detalye sa atong mga balita, duha ang patay, tulo ang samaran sa ambush sa Ampatuan Municipality, Maguindanao kaganihang buntag. Apil sa namatay ang Chief of Police nga mag-serve lang unta og warrant of arrest. Ani ang report. Makita pa sa nahitabuan sa ambush ang mga patay nga anaa sa front seat, samtang ang usa ka biktima anaa na sa yuta naghayang. Kalit lang nabulabog ang tapok sa mga tao. Dihang nakadungog og sunod-sunod nga buto sa baril. Ang mga biktima, polos miyembro sa Ampatuan Municipal Police Station. Nga subay sa report, mag-serve lang unta sila og warrant of arrest. Dihang pag-abot nila sa barangay Kapinpilan, Ampatuan, bandang alas 9:40 kaganihang buntag, giratratan sila sa duha ka mga armado. Namatay sa ambush sila Police Lieutenant Rinaldo Samson ug Police Corporal Salipudin Endab. Samtang samaran sila Police Senior Master Sergeant Renante Kinalayo, Police Corporal Rogelio de la Cuesta Jr. ug Police Corporal Clint Mark Dayaday. Nagpahigayon dayon og hot pursuit operation ang mga pulis aron masubay ang mga responsable. Gidasig karon sa Department of Labor and Employment kon DOLE 11 ug National Labor Relations Commission kon NLRC 11 ang mga naagrabyadong trabahante sa JV Angeles Construction Corporation nga mudangob sa ilang opisina aron mahimuan og formal nga reklamo ang ilang gidangatan human sila gipapirma og quit claim sa ilang pagpanarbaho. Ani ang report. Mao kini ang punuan sa 12 billion nga Davao City Bulk Water Supply Project nga gisugdan natong tuig 2018. Kung mahuman kining proyekto, aduna kini kapasidad nga mo supply og 300 million liters nga tubig sa Davao City kada adlaw nga makabenepisyo sa 1 million ka residente sa Davao City. Gipaningkamutan na karon nga ipadayon ang proyekto human kini miagi og pagsulay labi na ka nagkaproblema ang subcontractor nga JV Angeles Construction Corporation. Base sa kontrata, nahuman na niadtong tuig 2019 ang Davao City Bulk Water Supply Project. Apan hangtod karon, wala pa kinahuman tungod kay nagkaproblema ang proyekto kay milapas na sa deadline ang contractor nga JV Angeles Construction Corporation. Hinungdan nga may pasaka na og kaso sa korte ang Apo Agua batok sa kontraktor. Ang Apo Agua ug ang Davao City Water District dunay nasilihan nga kasabutan sa bulk water supply niadtong tuig 2015 nga dili na magsalig sa groundwater o gamito na ang tubig sa Tamugan River sa panahon nga mahuman na ang proyekto nga Davao City Bulk Water Project. Apan, samtang nagkaduol na unta ang kahumanan sa proyekto, nagkahinay ang trabaho. Og naagrabyado, ang Apo Agua hinungdan nga may pasaka kini og kaso batok sa JV Angeles Construction Corporation nga ilang i-take over ang pag-implementar sa proyekto. Niadtong Hulyo, midaog ang Apo Agua batok sa JV Angeles sa kaso base sa desisyon nga gipagawas ni Regional Executive Judge Emmanuel Carpio. Tungod sa desisyon sa korte nga gihuptan sa Apo Agua na tapos na ang kontrata apan wala kini masayri sa libuan ka mga trabahador kay niadtong Hulyo 26 nagpahibalo ang JV Angeles Construction nga maghimo sila og inventaryo tungod kay gikinahanglan kuno nga magpasar og mga clearance ang mga trabahante. Apan, dili day clearance ang napirmahan sa mga trabahante ug gani usa kini ka quit claim. Ug mao kini ang nakaagrabyado sa mga trabahante kay gisaaran silang hatagan sa 13th month pay ug uban pang mga benepisyo.
Anga mo lang lagi ka ba? Hatagan mi sa among 13 months. Kung sa ilhang obligasyon nga dapat ihabayad sa mua, kana lang. Wala na may adahang angal. Muhatag lang sila. Naglibog na ang mga trabahante unsa himuon. Gipaabot sa Newsline Philippines sa Department of Labor and Employment, Davao City Field Office ang problema sa mga trabahador. Ug akong gipangutana kung naka-file na ba og notice of closure ang JV Angeles Construction Corporation sa Dole. Ug mao kini ang tubag ni Davao City Field Office Chief Erlinda Damitag. As of this moment po, wala pa po kaming natanggap na termination report from JV Angeles. Kung panalitan manirado ang usa ka buhatan dinhi sa Davao City, gikinahanglan nga magpahibalo sila sa Department of Labor and Employment kun dule. Apan, klaro nga hangtod karong mga orasa, abri pa ang JV Angeles Construction kay wala pa kini nagpahibalo sa Department of Labor. Akong gipangutana si Mrs. Mamitag, nakaabot na ba sa ilang buhatan ang mulo sa mga trabahador? Ug unsa ba ang ngayang himuon sa mga agrabyadong mga trabahante? Mao kini ang iyang tubag. As of this morning po, no, wala pa rin po workers na pumunta dito na regarding po doon sa nila concerns. Anytime po, they are welcome to come over po dito po sa office if meron po silang problema regarding po sa labor. Matod sa mga trabahador, daghan sila angayang iklaro sa management, kabahin sa ilang suhulan ug mga benepisyo. Hinungdan nga gitawagan sa Newsline Philippines ang National Labor Relations Commission kun NLRC. Ug gani among nasayran nga wala pay nadawat ang NLRC nga reklamo batok sa JVAC kun JV Angeles Construction Corporation. Apan abri ang ilang buhatan aron maminaw sa mulo sa mga agrabyadong empleyado ug mga trabahador. Kalitan o kag nag-end na gyud ang murag wala nag-operation ang pagtuos ng empleyado na naundang na ang ilang pantrabaho, mato na sila sa NLRC para mapatawag ang kanang respondent, kanang JB, kanang ilang employer. Then naman ko tayo mga preliminary steps gitawag na to single entry approach na dili pa na siya formal nga kaso pero ipatawag lang ang respondent para makatubag o mahibalan dito kung unsa ang sitwasyon. Kung panalitan o closure yun na or naundang sila dili proper o file yun o formal complaint ang mga tao, i-assist na po na sila dito sa NLRC. Sa mga apektadong trabahante, gikinahanglan nga maghugpong kamo, maghiusa, aron iduso ang inyong kausa, aron hiniusang madungog ug maaksyonan sa mga ahensya sa gobyerno ang inyong tingog. Ug labaw sa tanan, kalmado na tong iasdang ug iduso ang atong mga mulo. Kaninda kong tubo nga inyong makita, dinhi mo dagayday ang tubig paingon sa inyong mga panimalay. Miagi man og dakong pagsulayang proyekto. Ang ngayon siguro kuning tiwason kay matod sa Apo Agua Infrastruktura karong tuiga mahuman na kini. Ug makabenepisyo na ang 1 ka milyon ka na mga Davaoenyo. Una mi kanaog si Davao City Mayor Rodrigo Duterte nadtong 2016. Iyang gipaniguro nga masugdan ang proyekto. Ug karon nga usa na kini ka sibilyan nang hinaot si Duterte ug ang mga Davaoenyo nga mahuman ang proyekto aron malipay kitang tanan tungod kay ang tubig usa ka importanteng butang alang sa atong kinabuhi. Gikan ini sa Upper Tamugan, Edith Kaduay, Newsline Philippines. Stay safe! Nabisto sa mga pulis sa Lamitan City, Basilan ang usa ka negosyante nga nagpatala sa ilang opisina kay biktima sa pagpanulis. Dihang giimbestigahan ang negosyante, wala magkadimao ang tubag niini ngadto sa investigador o giingong hold up me ang nahitabo nga nauso kaniadto sa Basilan, hilabi na sa mga negosyante nga dako og utang ug dili na makabayad o di kaha nakadispalko og kwarta. Ani ang report ni Grace Alcunaba. Peke ang nahitabong hold up sa usa ka negosyante ni adtong Sabado sa Lamitan City, Basilan. Nabaniog nga usa ka negosyante ang gi-hold up ni adtong Sabado didto sa Barangay Maluong Kanal. Gisaysay sa negosyante sa kapulisan ni adtong Sabado nga duha ka lalaking dunay dalang armas nga nakasakay sa motor ang namugos kaniya og pahunong o gikuha ang kapin 150,000 pesos.
Matud ni Lieutenant Colonel Arlan de Lumpinis sa ilang pagpalawom sa ilang investigasyon, ilang nasuta nga hinimo lang sa usa ka negosyante ang iyang giingong hold up. Matud ni Colonel de Lumpinis, dili magkadimao ang tubag sa negosyante og milutaw nga nagdrama lang kini. Usap pa kabutang nga gitan-aw pag-ayo sa mga otoridad mao nga ngano nga siya miagi sa usa ka hilit nga ruta nga nahibalo siya nga aduna siya dalang dako nga kantidad sa kwarta. Imbis nga sa highway siya moagi, hinungdan nga nihukom si De Lumpinis nga usa ka fake hold up ang gibutsyag sa biktima. Bawan nga drama kay ang uban kanila napildi sa sugal, samtang ang uban gustong musibat sa ilang utang. Apan sa kaso sa negosyanteng taga-dinhi sa Basilan, wala pa masayod ang kapulisan nganong nagdrama kini nga usa ka negosyante. Grace Alconaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe. 5 ang angol sa bangga sa duha ka mga sakyanan sa National Highway sa lungsod sa Hagonoy, Davao del Sur kagabi. Apil sa mga naangol ang tulo ka mga minor de edad nga sakay sa kotse. Ani ang report ni Marvin Revilla. Ingon ani ang itsura sa kotse ug van human nagbangga bandang alas 7 kagabi sa National Highway sa barangay Balutakay, Hagonoy, Davao del Sur. Halos dili na may itsura tungod sa impact sa bangga subay sa report sa kapulisan. Padulong sa Digos City ang kotse nga gimaniho sa usa ka Jaime Sigwiti Jr., 40 anyos, taga Malalag, Davao del Sur. Pasahero niti ang tulo ka mga minor de edad nga sila si Sen 7 anyos, Chris 12 anyos ug si Jan 6 anyos nga pulos nangaangol. Samtang angol sab ang driver sa van nga gila sa mga pulis nga si Dexter Bagaw Kabasag, 39 anyos nga taga General Santos City. Base sa investigasyon sa kapulisan, kalit lang miswerve ang van nga misubay sa kasugat nga kalsada hinungdan nga nasungag niini ang kotse nga padulong sa Digos City. Parehong gipangdala sa ospital ang mga naangol sa bangga. Samtang pipila ka oras ang milabay, kalit lang sab nasunog ang kotse nga naa sa daplin sa highway. Subling nagpahimangno ang mga otoridad sa mga driver nga dili magpasurutoy og padagan hilabi na kung gabi aron malikay sa disgrasya. Hilabi na kung danlog ang dalan sama sa Naitabo kagabi. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. At tangi! Oplan Kalsada Program sa Davao Oriental nagsugod na. O Tambulig Mountain Spring Resort giilang top 1 tourist attraction sa Zamboanga Peninsula. Mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses:
And now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Tukuran og usa ka eskwelahan ang usa ka sitio sa Malungon, Sarangani Province nga benepisyaryo sa programa kaniadto ni kanhi President Rodrigo Duterte pinaagi sa Department of Education. Ang pagtukod sa eskwelahan sibo sa standard nga gipangtukod sa gobyerno. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Makabaton na unya og bagong school building ang Nicomedes Aisonio Elementary School sa sitio Gumelo, Barangay Datal Batong, Malungon, Sarangani Province humang gipahigayon ang groundbreaking ceremony alang sa konstruksyon niini. Ugaling mahingpit ang konstruksyon. Ang school building dunay upat ka mga classrooms, dunay kaugalingong water system, solar panels, standard flagpole ug kumpletong classroom amenities. Plano sab nga kuralon ang entero perimeter sa eskwelahan. Ang pagpatukod sa school building gipunduhan ubos sa Last Mile School Program, usa ka proyekto ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ug sa Department of Education. Sa tibok Rehiyon 12, duha lang ka mga eskwelahan ang benepisyaryo sa nisutang programa ug ang Nicomedes Aisonio Elementary School ang usa niini nga mausay pilot sa proyekto. Gawa sa bagong school building, makabenepisyo sab ang mga residente o mga silingang lugar gikan sa nagpadayong konstruksyon sa konkretong farm to market road nga usa ka proyekto nga gipunduhan sa Department of Agrarian Reform ug Department of Trade and Industry. Si Mayor Tessa Constantino ang nanguna sa groundbreaking ceremony kauban ang mga personahe gikan sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno ug pribadong sektor. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gihatagan og dakong pasidungog sa Department of Tourism ang lungsod sa Tambulig sa Zamboanga del Sur tungod sa usa ka destinasyon sa lungsod nga makaagni gyud og turista. Gani giila sila nga top 1 tourist attraction sa tibuok Zamboanga Peninsula. Ani ang report ni Neptali Patulenyo. Giila sa Department of Tourism DOT Region 9 ang Tambulig Mountain Spring Resort sa lungsod sa Tambulig, Zamboanga del Sur isip top 1 tourist attraction sa Zamboanga Peninsula. Kaniadtol sa gihimo nga awarding sa Department of Tourism Region 9 kaniadtong Agosto 26 sa Zamboanga City. Gawas dinhi giila usab ang lungsod sa Tambulig isip top 3 LGU nga adunay pinakadaghan nga tourist arrival sa Zamboanga Peninsula ug tungod na ila usab kini isip most improved LGU for prompt submission of tourism statistics. Tungod sa maong kalampusan, gipasalamatan ni Tambulig Municipal Mayor Charlotte Panal ang Tourism Office sa suportang gipakita sa dihang iyang hingusgan ang pagpalambo sa maong tourism attraction sa naisgutang lungsod. Balik-balikan sa mga bisita o turista ang Tambulig Mountain Spring Resort tungod kay friendly sab ang mga tao sa lugar kay inig-abot sa bisita sila na mismo ang muabi-abi. Malingaw ang turista ilabi na sa ilang pool nga pangbata nga adunay slide sa tunga. Anasay pool nga para sa mga adult. Dinhi makita ang park nga naa sulod sa resort. Perfect siya sa pangpamilya, ilabi na sa kagabion kay napuno sa suga ang mga punuan sa kahoy. Makalingaw nga muharan na nga banda inig panihapon. Laraw sa lokal nga gobyerno nga himuon kining premier destination, pinagi sa pagdevelop pa sa lugar nga natural ang tanan nga tubig nga gikan sa busay. Nakatabang sab kini sa mga grupo sa mga habal-habal driver kay nakapamasahiro sila tungod sa mga turista. Nakatabang usab kini sa paglambo sa negosyo, ilabi na nga naundang og duha ka tuig ang aktibidad sa lugar tungod sa pandemya. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Gisugda na og deploy sa lokal nga gobyerno sa Davao Oriental ang ilang mga heavy equipment alang sa Uplan Kalsada program nga maabot hangtod sa pinakahilit nga barangay.
misyon nila ang pag-ayo sa mga daot nga kalsada. Anyang report ni Eugene Hinutan. Dungan sa pagsaulog sa adlaw sa mga bayani kagahapon Agosto 29, gihatagan sab og pasidungog ug pagtahod sa Davao Oriental Provincial Government ang grupo sa Oplan Kalsada Operators ato sa ilang deployment sa nagkadaiyang mga munisipyo sa probinsya aron mohatag og serbisyo sa mga barangay. Hilabi na sa mga mag-uuma pinaagi sa paghapsay o pag-ayo sa mga kalsada nga magamit sa ilang pang-adlaw-adlaw nga panginhabuyan. Gipangunahan ni Provincial Administrator kinsa mitindog isip representante ni Davao Oriental Governor Corazon Malanyaon ang send-off ceremony sa mga operators nga natigayon sa Provincial Motor Pool sa Barangay Dahican, Mati City. Matag team adunay bulldozer, grader, backhoe, loader, dump truck o road roller nga maoy gitahasan nga moayo sa mga kalsada ug pag-rehabilitate sa hinterland barangays nga lisod kaayo ang mga dalan. Ang Oplan Kalsada Program usa sa mga anti-poverty initiatives ni Governor Malanyaon isip pagsuporta sa sektor sa agrikultura ug turismo sa probinsya. Asa ang panginabuhian sa tao din sa probinsya, duha lang, agrikultura, apil ang pagbuhi og mga nagkalaing-laing hayop, pangisda o turismo. So agriculture, livelihood na involving agriculture, livestock raising, fishing o turismo. So, okay. Pero kung agrikultura ang atong himuon na livelihood program, unsa gyud na infrastruktura ang kinahanglanon sa tao. Ang pinaka-importante gyud na makalihok-lihok sila, makadala sila sa ilang produkto gikan sa ilang ginatamnan na mga yuta paingon sa sentro or paingon sa buyer sa ilang mga produkto. So therefore, importante karsada. Og nakaibalabta sa pipila ka barangay na akong giadtuhan, murag dugay-dugay na gyud na wala sila katilaw og repair, rehabilitation sa ilang mga karsada. Dugang sa gobernadora nga dako sab og matabang kung dunay maayong kalsada alang sa transportasyon sa katawhan hilabi na panahon sa emergency ug alang sa mga estudyante nga mibalik na sa ilang in-person classes. Busa kinasingkasing nga giauhag ni Governor Malanyaon ang mga operators sa heavy equipment nga mohatag sa ilang matinud-anon nga commitment sa programang Oplan Kalsada. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Buot sa lokal nga gobyerno sa Usami City nga mabakunahan og anti-rabies ang mga iro ug iring sa syudad. Busa gitungas gyud sa City Vet ang mga bukid aron makaturok og anti-rabies sa mga hayop ug makapurga sa mga livestock. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Aron masuportahan sa lokal nga pagamhanan sa Usami sa mga nagbuhi o mga hayop padayon nga gipahigayon ang libre nga deworming ug ang anti-rabies vaccination. Gipadayag ni Dr. Lordios Caliao, Veterinary 4 sa Usami City Veterinary Office, nga ilang gisulod ang bukirang mga barangay sa Usami aron nga mapahigayon ang deworming sa mga livestock, paghatag og anti-rabies vaccine ngadto sa mga binuhing iro ug iring ug ang pagpanghatag og mga bitamina sa mga binuhing baboy. Gidugang ni Caliao nga moabot sa 50 ka mga livestock ang napurga sa City Veterinary o ubay-ubay na usab nga mga iro ug iring ang nahatagan sa anti-rabies vaccine. Nasayran nga nagpadayon gihapon ang maong programa pinagiusab sa tinguha ni Usami City Mayor Henry Indy Waminal Jr. nga dili mapasagdan ang nagbuhi o mga hayop sa dakbayan. Tinguha usab sa City Veterinary Office nga makompleto nila sa pagsuhid ang 51 ka mga barangay sa Usamis aron mapailalom sa anti-rabies vaccination ang mga binuhing iring ug iro, mapurga ang mga livestock ug mahatagan sa mga bitamina. Neptali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.
Mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!